Branch, suspect sa pagtulis sa Avon Tabunok Branch na dakpana, apan milimod nga siya ang nakita sa CCTV footage. Si Cecilio Merced, nadakpan sa kapulisan sa Barangay Kansuhong ni adtong Lunes sa hapon. Mato ni Superintendent Racel Dayon sa Talisay Police Station nga nasayrang si Merced na sikop na diay kaniadto tungod sa kasong kalabot sa illegal nga drugas. Si Merced sab ang gitumbok nga suspect sa pagtuli sa usa ka lending collector ni adtong Setyembre 10. Usa ka adlaw sa wa pa nahitabo ang pagpanulis sa Avon. Matod sa suspect nga parehara niya og panagway ang tawo nga nakita sa CCTV camera, apan sigurado siya nga dili siya ang naa sa video. Matod niya nga didto ra siya sa Kilawan sa Barangay Kansuhong ato sa pagtulis sa Avon. Samtang padayong gipangita karon ang ikaduhang suspect nga nagpusil patay sa security guard sa Avon Tabunok Branch ni adtong miaging semana.